Residente sa Sulop, Davao del Sur, gireklamo ang Sulop LGU tungod kuno sa pagpangilog ug luna. Sulop LGU dunay pagpaklaro. Ani ang report ni Jandy Esteban. Ano yung sitwasyon dali sa among yuta? Nahikurat na lang ang usa ka residente sa Barangay Talas, Sulop, Davao del Sur. Dihang iyang nakita nga ginabuldos na ang luna nga matud niya gipanag-iyahan sa iyang amahan. Sumala pa nga ang lokal nga panggamahanan ang nagpahawan sa area aron tukuran og gambalay. Gani iya kining gipablatter sa kapulisan. Nga kining yuta amo agyud kini. Kay kinigikan pa sa among grandparent nga si Mauricio D. Aquino nga nahatagan og homestead patent niadtong 1941. Gipakita usab niya sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang mga dokumento nga sumala niya magpamatuod nga iyang amahan ang nanag-iya sa maong propiedad. Kay wala man gud kini koordinasyon o permiso sa amoa. O ang katong ekipo nga gigamit ito sa iya to sa LGU Sulop ug sa dihang gipangutanan na kung operator sa grader kung si Mayor Sagarino ba nagsugod matod niya si Mayor ang nagsugo nila. Kung ano nga gipabuldos man ang amo ang yuta. Sa pangiginabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa Sulop LGU, gikumpirma sa spokesperson og kanhi Vice Mayor sa lungsod nga si Bienvenido Montesilio nga tukuran gayod ang maong luna og extension building sa usa ka eskwelahan. Apan iyang gilimod nga giilog sa LGU ang maong propiedad ug gibarugan nga iya kini sa lokal nga panggamhanan. Napalit daw sa LGU ang luna niadto pang 1999 sa panahon ni anhing mayor sa lungsod nga si Attorney Leopoldo Jones kang Simplicio Elibera nga dunay transfer certificate of title number 144-201-2000977-00 alang unta sa itukod nga nursery building gikan sa provincial government. Mapalit ta si Dilek Mayor Leopoldo Jones ug usa ka hektarya. Apan dili mosugot ang tagiya kay ang duha gyud. Tungod kay kulang ang budget sa LGU, kaming mga empleyado niya itong na Vice Mayor ko, nag-amutay ni. Ibalit na mo ang usa ka hektarya para madayon ang transaksyon. Plano kuno sa LGU nga mopasaka og kaso batok sa nagreklamo. Mag-istoryon tami pero kanang iha naman migi bakulawan. Now gipost na miya sa Facebook nga nangilog namin kuan. Dili lang mi mag-istorya. Mag-meeting pa mi kaya mo plano nga mo pa mi og cyber libel. Okay, pagpakulaw na sa mga parte. Sa bahin sa nagreklamo, andam kuno siyang moatubang sa ipasakang kaso ug magpabilin kunong lig-on ang iyang baruganan. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.